Kamu ni trabaho ni Kago. Didiip. Pila ikuha ni mo? Pila ka hands? 2 hands. 2 hands para Na full stop to. nyari bon para graduate. Napa dira? Ay mga kabuka, mangita na pag-ugkwan. Pero ani mga kabuka, kani sa mga kabuka, mo na ni siya ay muanghang didiipan. Tanggalon ang mga kuan mga kabukak ng iyahang plug lip para di siya madaot, mabrusing. Ya ang iyahang mga kanang flowerings. Flower niya tanggalon na siya para di siya mo madugay mo kuan mga kabukak gahi na sa tanggalon. Dapat inaon ang inyong pag naamoy saging mga kabukak mo na inyong trabahoon. Mo na inyong sundugon para nindot og kuan ba. Og kanang sitaw kana. Nindot og Butang class A. oh, may class A. Ayan. Muna kita og tulion mga kabuka. Upat na lang na. Upat na lang kakuan mga kabuka. May man siya good. Ya, minus nagdahon ba. Okay, kana mga kabuka. Disim parehas kaganina no. Okay, disim garin gihapon ganina. Parehas gapon ganina. Mao na yung mga mokilyo, ang tawag anang nasa gilid. Single layer. Single layer. Okay. Huwag mong pugusin, baka mabusngi ang flower. Dili sa pwede kuan mga kabuka. Di sa pwede pugson og kanang kuan kay parang basig midaot ang saging ba. Mo ni mga kabuka. Di siya dapat pugson. Kung gahi ang flowers mga kabuka, di na siya tanggalog pugos kay midaot ang kuan saging. Paspas kayo mga kabuka no. Okay. Kanay mo ilisod mga kabuka, kanal. Nasa kanal. Muni lisod. Muni pinakalisod sa tanan nga didiiper ang kanal. Kung sa kanal mga kabuka kay delikado kayog matumba ang saging. Nagharag na magud sa mga kabuka, tanawa ang iyahang kuan sa kanang sa tigdidiip na mo ang tail. Puting luuyag ka agi. Mo ni lisod pinaka delikado mga kabuka, matumbang saging. Hulog ka di sa kanal Gamay kini mong mga didiip na mga kabuka pero gamay pero sakit. Gamay pero gamay. Ay mga kabukang, kita na yung sigsaging. Another kanal na po mga kabuka. Parting mga paspas sa mga kabuka. Wala na. Mga kabuka mo na gitawag og kanang kuan. Buwis buhay nga trabaho. Oops! Inay-inay ra matumba. Ay mga kabuka, delikado ka kaya yung trabaho niya, batub. Delikado kayo mga kabuka o nasa kanal niya, basing matumba ba. Kuha ba eh. Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you for watching. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.